Ako si Nina Hilig Mahait, asawa ni Loloy Mahait, na nagpuyo sa Pro 4 Libertad. Ang akong trabaho mo ning maglidlid, balanghoy or kamote para nga buhat na ko sa inadlo-adlo ng panginahanglan. Ang una sa pagbuhat aning lidlid o kamutig balanghoy, magkuha kag dahon. Dayon imong hawbon. Pagkahuman, imong kunis-kunison. Para na maputos ang imong linidlid nga balanghoy o kamote. Dayon, magkudkod kag lubi, ituno. Ako nakakatong kuaning akong trabaho nga lidlid o tinga balanghoy gikan pagyud sa akong ginikanan kasi akong pagkagamay kay mutabang ko sa trabaho sa akong ginikanan hantod ko na minyo o may anak kong 8 ka buok mo jud ang akong nakatunan nga trabaho. So dako ang tabang makapamasahe ka sa mga bata sa panginahanglan sa eskwelahan. Pagkahuman na abot ang time nga gipagarden diha balanghoy jud akong gitanom kay aron ko nga maka sunod jud sa akong buhat sa akong ginikanan. Sa iyang negosyo nga paghimuog ni Lidgid, nigamot pud siya nga napo siya iyang kaugaling income kay di man pud sa tanang panahon nga magsalig to siya anak kay dili man gud tanan parehas mga anak parehas og kinaiya. Din ipakita po niya samtang kaya pa niya mo himo siya pagkaon para na po siya source of income kay like na mga heart aching na siya ika-prove nga kaya niya nga maghimo og like ani mga negosyo then para makahatag po siya og financial nga para sa iyang mga anak kay na po mga panginahanglan ng mga anak like sa school projects aron na po siya kay dili man po yung sa tanang parang magsalig po sa ihang bana kung ni papaluloy na usahay sa income po sa shop hinay man po na bali
abag-abag ra ang akong ugangan. Sa kadugayan jud sa akong gipag trabaho ani murag nilang to jud akong kuan trabaho kay ganahan man jud ko pud nga moy akong landan na di gyud maputol akong trabaho na di gyud bag kalimtan na akong trabaho nga amundang nako kay kapoy wa jud ko batiya og kapoy sige lang gihapon. O magbukayo ka arong mo imong ipalaman sa kamote nga dinidlid o balanghoy nga gilidlid. Usa sad ganahan man po ko sa akong mga anak kay may ngayon di ko nga magluto og taglidlid. Tabangan man po ko bagnos, labi na sa kong GR, mapulipod, o silisil, makagod sa lubi, mutabang o putos, o wapod mabalibad ang anak, mutawag ko, pero kaya raman ako, usahay ako ra.
Madali kayo. Okay. Sa akong mga silingan, maingon gani ko nga na ako'y lidlid. Mga tanan sila, unsa may mga lidlid, balanghoy ba o kamote? Kung nga, naay balanghoy, napoy kamote. Balanghoy lang ako, kamoy akong paborito. Ayaw lang ko sa kamote. Isama na. Halas gamay. Ang lidlid niya kamote. Tina. Kamote din ang Balanghoy din eh, balanghoy. Ang lidlid. Ay, kamote, balanghoy po. Kani balanghoy. Kani ang kamote, kani ang balanghoy. Ay, kamote, mami! Wag po, yan na sa kliaat ka. Sa kamote siya, hinunod sa yung aming mangkong. Ano ba na ito? Oh, balanghoy. Okay, salamat po. Yan, balik na siya. Okay. Sa nakatilaw sa akong lidlid nga balanghoy, moingon po sila sa ako nga, okay kayo imong balanghoy ti, hatdi kong utrote, kung maghimo ka te. Ako sa silang hatdan. Mo-deliver po ko sa ilaha. Kamong taga-Isabil, mga taga-Isabilanon, kung gusto mo nga mo order sa akong luto lidlid o balanghoy o kamote, matawag lang mo sa kang Nilisil Mahayat or kontak sa akong anak nga kung magpa-deliver mo, okay ra, deliver gyapon ako kang Nini Mahayat. Daghang kay salamat sa mga taga-Isabilanon nga inyo unta inyong pagtagad na akong gi-advertise nga lidlid o balanghoy. Salamat sa tanan, maayong hapon kaniyo. Mga taga-Isabilanon, gi-invite mo sa pagpalit o pagtilaw sa lamian nga nilidgid ni Nina Mahait ang akong ugangan. Please contact ni Lizel Mahait ang iyang anak
ug ako ang iyahang binaji nga si Herilyn Mahait. Please kontak ka lang kami nga kung gusto mo mag-order sa among kakanin nga Nina Mahait, Purok 4 Libertad. God bless.